Lubag diri, lubag dito. Motor naglisod agi. Mauni ang tinuod nga kahimtang sa dalan sa abokado. Boy Kuraktivik, reggae. Matagadlaw nga mo agi mi, kalisod gyud damong masinati. Ang karsada guba ug latik, dugay nang gipasagdan. Ang mga mag-uumang kugihan, naningkamot alang sa pamilya. Apan ang ilang mga produkto, naglisod ug gawas paingon sa merkado. Balsahan sa kalabaw ang pirming makaagi, mga kabayo nga na ay karga maoy kasaligan. Ang ubang tawo magpasan na lang sa ilang baligya aron makalusot. Ayuhana ang dalan sa abokado, dugay na kaayo ning among hangyo. Kung tinuod ang pagserbisyo, ipakita sa buhat dili sa sadlang. Kayang katawhan gikapoy na, sige gulat sa kausaban. Maayong dalan among kinahanglan, aron mo uswag ang panginabuhian. Daghang eleksyon nang nilabay, daghang ngalan nang nangampanya, daghang saad ang madungog, apan ang abokado wala gyud mahisguti. Kung panahon na sa pangayo og boto, dalira kaayo silang makita. Apan human sa eleksyon, murag na walang paghinumdom sa sityo. Kung maulan lapok ang agianan, kung init abog ang kauban, bisan kabayo ug kalabaw kapoy sa pagsaka ug paglusot sa dalan. Dili ni kanta aron mangdaot, kundi tingog sa katawhan nga naglisod. Kay ang among gipangayo simple ra, mayong dalan alang sa tanan. Ayuhana ang dalan sa abokado, paminawa tingog sa katawan. Daghang tuig nang naghulat nga unta adunay kalamboan. Dili man minangayo dagkong butang, karsadang tarong raunta, aron ang mga produkto sa kabukiran makaabot sa merkado nga walay problema. Daghang eleksyon nang iagi, apan ang abokado wala gyud mahisguti. Mao kini ang among awit, tingog sa sityo nga dugay nang naghulat.